kaninyo manausab kanimo. pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Hinayaon ikaw, O Ginoo. May mga tao nga miingon kang Hesus, ang mga tinun-an ni Juan kanunay nga nagpuasa ug nagampo, ingon man ang mga tinun-an sa mga Pariseo, apan ang imong mga tinun-an wala. Si Jesus mitubag, papuasahon ba ninyo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal samtang kauban pa nila ang pamanhunon? Dili gayod. Apan moabot ang panahon nga ang pamanhunon kuhaon ug niadtong adlaw magpuasa na sila. Unya gisuginlan usab sila ni Jesus niining sambingaya. Walay tao nga magtabas og usa ka bahin sa bag-ong bisti aron itapak sa daang bisti. Kay kung buhaton niya kini, madaot ang bag-ong bisti ug ang gitapak dili mubagay sa daan. Ni ang nga dunay magsulod og bag-ong bino diha sa mga daang sudlanan nga panit. Kung buhaton niya kini, ang bag-ong bino makagisi sa panit, unya madaot ang sudlanan ug mausik ang bino. Kinahanglan bag-ong bino ang isulod sa bag-ong sudlanan. Walay tao nga mangandoy sa bag-ong bino tapos siya makainom sa daang bino. Muingon siya, mas maayo gayod ang daang bino. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Tungod sa kakumon aning atong Ebanghelyong gibasa karon, pagbasa nako kay mamalandong ko ani murag gi-anticipate na nako daan ang akong mga pamalandong sa una. Nya nako kaninalay akong i-recycle oy. Kanang nabang gitawag bag recycle ba nga homily ba. Nya mura masag maingon ang Espiritu Santo nako nga pangitag bag-o. Sige mlangga nang balik-balik kana pangita sag bag-o nako unsa may bag-o dire nga kaklaro ani kamo na day bag-o ani dire kaklaro na ana ang daang bino di ang daang sudlanan nga panit butangan og bag-o kadaan na ana nga ang bag-ong panapton dili itapak sa daang panapton. Wade mo nakibaw de. Kibaw na mo ana. Nga giingnan dayon ko sa katong ako bang hunahuna ba. Ako ra man sa tong hunahuna pero ako na lang tong ingnon Espiritu Santo toy gasulti ato. Insya kasabot ka ana nga niingon walay tao nga mangandoy sa bag-ong bino tapos siya makainom sa daang bino. Muingon siya mas maayo gayod ang daang bino. Siya kasabot ka na. Kamo kasabot mo na. Unsay gipasabot ni Kristo ani human siya misulti nga ang bag-ong bino isod sa bag-ong sudlanan iya dayong gisumpayan. Ang tao basta makatilaw gani daang bino ganahan gina siya mingon gina siya di gyud malupigan ang daang bino lami gyud ang daang bino kaysa bag-o. Unsa may relasyon ana sa kadtong iyang giingon nga ang bag-ong bino isulod sa bag-ong sudlanan? Sabot mo wa ano pareha ta. Nya ipuno pagyod nga si Kristo mao gyud ang hinungdan nganong nabuhat ang tanan matud pa sa unang pagbasa. Walay butang nga nabuhat nga wa ipaagi diha ni Kristo og dili alang ni Kristo. Di si Kristo di ay way sinugdanan, way katapusan, alpha and omega, siya ang pinakabag-o og pinakadaan. Ana, sabot mo ana og ato nang i-connect. I-connect pa gid nato ang pagkasanto papa ni San Gregorio.
Kasabot pa ka na. Ingon din ko ganiha. Wa na ko kasabot. Galibog na ko anang imong gipangsulti. Sa i-connect pag yun ng inyong projects kapilin ha. Kasabot pa ka na. Nako, kana noon kasabot ko ana. Pamaligya ang ginang slot. Ang gamay na kong na amguhan mao kini. Lami manggid ang daang bino. Kinahanglan i-preserve gid nato ang bag-ong bino. Kay lami man ang daang bino, i-preserve nato ang bag-ong bino aron mudaan. Kay kung ibutang nimo sa sudlanan nga dali ra kayong magisi, kay daan ang sudlanan, dili ma-preserve ang bag-ong bino ug wa gyud makatilaw og lami nga bino. Mao na akong naamguhan. Nya kay si Kristo bag-o man og siya say pinakadaan, kinahanglan ang pulong sa Ginoong mabati nato matag misa sama karon ni simba mo i-preserve in town nga dili mawagtang inighumas misa kay basig di gid ta katilaw og daan nga Kristo. Kasabot mo na. Sayo na tingin ang sabto no. Wow na kasabot nako. Nya naamo roy bag-ong nabati gikas Ginoo. Na pangita gyud bag-o. Na pangita gyud bago kay gani ra ka dinhi daan ra imong pangitaon igo ra jud kas pagduka-duka. Naana ra ka nanasan wali na san. Igo man iguli nimo sa inyo. Wa na ang bag-o nga gihatag sa Ginoo ta karon inig simba. Wa na. Nausik ay gabot sa inyo kadto ra gyapon imong matilawan ang way lami. No, di ba? Karon tilawin ninyo ang lami-lami. Nya unsa may pinakabag-o karon? Unsa may pinakabag-o? Na naapay nahibilin nga mga slots. Kay magtukod tag bag-ong kapilya sa Birhen sa Fatima, replika sa kapilya dito sa Portugal. Bag-o ni para sa karaan nga kapilya sa Portugal. Karaan na kayo ng mahal nga Birhen Maria sa Fatima nagpakita. Pero ni ay bag-o magpakita siya diha sa iyang kapilya sa Takop San Remigio nga ang patukuron mao ang mga parokyano sa simbahan sa Pilipinas. Labi na gyud ang parokyano ni Father Siano dinhi sa San Vicente Ferrer Parish, mga territorial ug online parishioners. Saban mo dawat mo aning bag-ong pagtulunan, bag-ong assignment. Humanon ni natong palit karong September 8. Pero karon nahalina na biya ta og as of yesterday 7,075 slots. Takwa. Daghan kay gustong mo tilaw bag-o amo ni 22,425 pa ang pwedeng halinon. Daghan pa kay makatilaw ani. Pero i-preserve ni nato unsaon man pag-preserve para nako ang bag-ong pagtulunan mao kini. Pagkadaghan pas mga tao nga nahigugma sa mahal nga Birhen Maria. Daghan kaayo. Paspas kaayo ang pagsigig palit kay ang ilang gipasanginlan debuted gyud kus mahal nga Birhen pader. Kinsa man ninyo dinhi ang wa mahigugma sa mahal nga Birhen Maria. Tas ang kamot. Ingnon tagid mo mga buangon mo. Damay ra sa duay ni pataas ako ra. Matod pa di San Gregorio kining atong santos karon. Ang usa ka magbalantay kinahanglan magtungtong siya didto sa itaas. Aron makakita siya didto sa unahan og iyang magiyahan ang iyang panon sa saktong dalan kay nakita man niya unsay tuas unahan. Pero kung ang magbalantay gani maghigda-higda lang diri sa ubos, matuog lang, di siya kakita unsay tuas unahan, mura na siya driver nga nagduka. Unsa may resulta? Bangga. Mao na siya. Kamong mga ginikanan, dili ba? Kamo may magbalantay sa inyong pamilya? Nagtungtong ba mo sa taas? Nagtungtong mo?
Nakakita mo kung sa ito as unahan? O nangabangga na ang inyong mga anak kay nagmudmod ragid anang cellphone. Ang cellphone mo'y nagdaan nila asa sila padong. Ang internet mo'y nagdaan nila asa sila padong. Wa na'y nagtanaw sa unahan. Kay hasta sang ginikanan nag-TikTok. Basin ba? Basig nagmudmod na tadiha ang kwarta na, ang pagpangwarta na, mo'y nagdana to asa tapadong. Ang kwarta di na mo tanaw nga tus unahan. Suguon ka na, ipa ko, karon ipa. Mo nang di nahapit ka to, kay magsigig balik-balik o gihapan ng kwarta na memorize, hantod ang mga lata nga tag 20 na memorize. Pila ka buok. Sige na lang tanaw na, wa na maglantaw sa unahan. Amot nilantaw baka tas unahan, bahin aning COVID. Nga doon na pay laing mga COVID nga nagsunod. Nga mas isog pa aning variant nga gitawag og unsa narong variant karon? Unsa to? Delta. Oh, napagitoy usa. Unsa to? Lama? Lambda? Lamba? Ilamba kita na siyuta. Unsa pa bang yun? Napay daghan. Di mahutdan ang yawa paghatag nato sa mga sakit o kasakit. Pero nasayod ba kahata sa gisulti sa ni San Pablo o gisulti ni San Gregorio nga si Kristo mao ang pangulo sa simbahan. Siya mo'y naghatag og kinabuhi sa lawas. Nga kita mao ang iyang lawas. Ambot na sayon bakatana nga si Kristo ang naghatag og kinabuhi, si Kristo ang magwagtang sa atong mga sakit o kasakit. Tuo mo na. Nakaroon ay namo pagsigigihapan ng kwarta. Didto namong Kristo. Kanang kwarta ipaambit na nato. Unag donate diri sa kapilinha. Nya human ikatukod ng kapilinha, managpundok ta uban sa mahal nga Birhen Maria, magdebosyon ta didto, mangandoy ta nga si Kristo masuod nato. Kay si Maria mo'y labing suod ni Kristo. Gani si Maria nakakita unsay kaayuhan sa dihang ang iyang anak gidakop, gikulata o gibitay sa cross. Nakakita na si Maria unsay sunod ani. Mo nang wa siya maratol. Kay kana manggong taong nakakita unsay sunod, unsay tuas luyo, unsay tuas unahan, relax kay na. No. Awa mo ma-relax. Pananglitan, ang imorong anak, 7 na kabuok, og mamabdos kas ikawalo, malipay ka, dili. Sige, malipay, dili. Basta, ha? Naong ninyo. Sige, tanaw na to karong panahon na kinsay malipay, ikawalo na na nimong anak. Nga nataktak pag trabaho imong bana. Kay tungod aning COVID, malipay pa ka. Mga tingog, lipay sana, lipay na lang. Ana. Pero pakiton kas Ginoo nga kining ikawalo mong anak mahimo ni siyang pari, mahimo pag ni siyang obispo, mahimo ning Santo Papa, kung imo lang gini siyang pakatawhon o imong atimanon. Paminaw ko, ma-excited yung ka, Lord, ayaw itawang taktaka ang Santo Papa, ayaw tawang taktaka ang obispo, di ba? Or bisan lang maingon, mahimo ning banggiitang abogado nga mo'y musulbad sa tanang krisis sa inyong legal crisis karong panahon na kay wa naman iklaro ang atong legal crisis, depende na balag sa dunay kwarta. Ana, mo ni musulbad ning abogadoha, mahimo pa ning presidente sa Pilipinas nga tinuod yung muusab sa moral, spiritual, economic ug social nga mga problema. Makaako ka nga imo nang i-abort? Kaako ka? Abisa na lang maingon, mahimo ning parihang padersiano ang naong. I-abort, Lord. I-abort in town. O parihan na lang gining padersiano, i-abort na lang. Ako ka na, kay unsara man sagko, no? Ka na tingali. Pero maingon, mahimong presidente sa Pilipinas,
mahimong banggiitan nga tao sa kalibutan, maglisod kag paabort oy. Mao ni maghatag ninyo mga millions and billions of pesos, di ka kaabort oy. Muna si Kristo dili lang millions, billions, dili lang greatness ang gisaad. Ningon si Kristo, kung magpabilin mo sa akong mga pulong, bisan pagkaron gisakit mo, adunay kalipay nga dili ninyo ma-imagine. Matud pa ni San Pablo, ang kasakit nga atong giantos karon, gamay ra gyud kaayo kung ikumparar sa dakong kalipay nga giandam sa Ginoo. Muna dinis atong tubag bitaw sa Salmo responsoryo. Unsa toy atong tubag? Duol kamo nga malipayon sa atubangan sa Ginoo. Mao ni promise sa Ginoo, basta makaabot lang mo sa akong atubangan, tagaan tagimog kalipay nga dili ikahatag aning kalibutana. Og unsaon na paghimo? Magsunod tas pulong sa Ginoo. So ang paglantaw sa unahan, matud pa ni San Gregorio, mao gyud ang pagpuyo sa pulong sa Ginoo, dili sa pulong sa tao. Matud pa gani ni San Gregorio, ako nga gipili nga magbalantay, gikuyawan ko kay 40 in taon nako ka makasasala. Di gyud ko kamaong musunod sa pulong sa Ginoo. Gani sa una diha pa kos monasteryo, kamao unta ko ato, karon ni ana hinuon kos pagka katungdanan, galisod na gyud kog samot. Pero salamat kay naay Kristo, salamat kay naay Hesus, nga bisag di ko angayan, ang ako lang mismong gugma sa pagbuhat sa iyang gisugo, bisag dili ko kamao, naa siya nga muhatag nako sa grasya. Kana amoy nindot kayo, di man tanaos Ginoo unsa ta ka maayo, unsa ta ka bright, unsa ta ka hinimba. Na magiron magsigingon, pader kanus apa man may makasimba oy, kanus apa man na mahuman ang MECQ, hibaw mo kinsay gasighangi una ko ani. Kato mga nilapa sa 65. Kay maunay kugihan, kay manimba, kay manginding in town, no? Manginding. Di ay nakatuhop na ang pulong sa Ginoo diya silang kasing-kasing. Mga batanon kay yangag kay mga naong, ang gihunahon na kwarta pa gyud, kwarta. Nya karon kay sila di na makahapit ka lakaw, mao na adto na sa simbahan magsigig lakaw-lakaw. Nya kay di na masad pasudlon, pati taong kuana, hinaot pa unta no, makasuod na sila. Ambot kanus basin tingali musuod sila, kuyog anang naang magsigig tukar og Ave Maria. May tagdili no. Andami no, kung kana sa ilang ikasuod diri, nindot sad kay frontline man gid sila. Ari man gina diri. Kamo ganahan mo ana nga musuod mo simbahan balik, sakay mo ana na ang nindot kay sakyanan. Starrix. Ang sa inyong gusto sakyan kadto kuan Mercedes-Benz sa inyo. Bitaw, bahala nag-unsa mga igsoon, i-preserve nato ang Ginoo sud sa tong kasing-kasing. Bag-uhon ang kasing-kasing. Matud pa ni Kristo, way magsubo basta kuyog nila ang pamanhonon. Nya kanus makuyog ang pamanhonon, basta ang atong kaugalingon bag-o. Kay kung dili gani bag-o, magisi ta, sakitan ta, mangluod ta, maglago ta sa pulong sa Ginoo. Kung imong huptan ang imong bahandi karon, maglagot gyud kas pulong sa Ginoo nga nag-ingon, ibaligya ang tanan o gihatag ang halin ngadto sa mga kabos. Kung nawili ka ng imong mga tanom, nya mingon putla na aron ang imong silingan makaagi, hindi kayo masangit ang imong tanom, maglagot gyud ka. Kamo, wa mo mawili ang inyong tanom. Unyag moingon ron, ipanghatag ang bunga ng inyong bayabas kanang inyong mga lubi ngadto sa inyong silinga mga bata nga siaw kayo, aron malipay na sila. Lipay mo na. Nanawa, nindot kay mo mga naong, pero ang ubang nga duko-duko nasa day, sguta na sanay. Karon bitaw ang atong bugas nga sige tag-announce bugas kay manghatag ta karong Pizza Otso or Pizza City ba ay atong binirthdayhang Mama Mary. Nanatay na dawat mga cash and kaning mga pack. Nanatay duha ka sako nga tiningob nga tag 5 kilo nya naa sa dihay mga almost mga
more than usa ka sako. So 3 ka sako na nakapin ang na-deliver. Nya nasa tay kwarta nga hapit na sad moabot og mga 40,000. Di hapit na moabot og 30 ka sako ang atong mga kuan donations. Punan sa nig 30 ka sako karong taod-taod nasa mo takes nako pader 30 ka sako ako. Di pila na lang 80 metong kinahanglan. Di 20 na lang. Ikaugma na masanay mo takes pader ako na lay angkon anang 20 ka sako. 80 na. Nya na may pakapin na mga cash i-donate. Bulsa na to. Ipalit sa natog sardinas, ipalit nato na pa may biplop, na pa may sardinas, ato pa man ang ipakapin. Di nindot kayo, di ba? Dali raman kayo. Pero nganong madugay man kay kupot gis kwarta para ako ni. Bahala na mo diya, bahala na sa father. Ako gini. Kay sus unsa na akong kanon. Patay ka na. Ingon din Ginoo, wa na sa nung kay imo. Pero katong nang hatag, perting lipaya na magigisig tawag na ako karong kadlawon. Padir nganong di man ka motubag. Ako na lang yung gitubag bakay murag ka 20 naman ting ito ni tawag. Naku sa may imong tuyo, sa paselo akong namukaw ko nimo padir, di alagi ko'y 30,000 akong i-donate para sa imong kapilin ha. Naku, i-donate tayon. Wa jud ko mapukaw. Wajud ko mapuka, okay lang yung gayo, wajud ko madisturbo. Pero ganiha kayo, lago, sa hasol ba ni ay? Nangadji pa ko si bung, siya. Sab ni siya, sus mo donate man yung 30,000. Ako, okay kayo. Wajud ko mapukaw, ganiha ko nagmata. Makalipay, makalipay. Nindog na tayo. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo nagpahinumdom nato sa kanunay nga ang Ginoo kinahanglan mao'y sentro sa atong kasing-kasing ug huna-huna. Busa modangop kita kaniyang mapaubsanon sa pag-ingon, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan magmadasigong mopadayag sa gahom o gugma ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa atong nasod mohatag sa kinasingkasing nga pag-alagad ngadto sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug mapanilipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Na sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga nangamatay makaambit na sa kalipay nga walay katapusan didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Kuwamahan nga labing maluluyon ug manggihatagon, dawata ang amo mga pangamuyo nga gituboy namo diha sa pangama ni San Gregorio, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.